Naunsa man kari kami? Nga ari man ka manggintaan ko anong manding. Kibaw ka nang laba ko diri. Daghan kay man sao. Unsa man ka oy? Ari man ka mangita makasapot man ka. Kibaw kang nang laba ko diri. Sama to. Nagbuga ka na abot. Go! Go, friends! Pa, nag-init pa kong tubig. Para ikapot ang bugas, ma. Bugas. Ano sa kadiyot kay bago isugo ni mo? Dali! Sige pa, buwan na ako, kaya pit na nalutong tubig. O pa, unsa may imong isugo nako pa? Ato ilang parin dyan, panibo ito bugas kay ato lang ng ilisan, igabot mama mo, ikas carbon. Ha? Ikaw, ina nga, ato lang ilian. Sige pa. Aw, yun na pa. Pila makasako akong sibuon nga itong mabugas. Tanang bugas sila dito, sibu ah. Aw, sige. Pagdali dito kay magdalaw pa ko. Sige pa. Go! Woohoo! Na ka diya! Go! Go! Atas papanin mo, go! Hugaw! Kasi hugaw! Limpyo, ko din niya, hugaw. Go. Hingana si Papa ba nga musibo ko numig bugas. Kay Elisa ray gabot ni Mama. Ambot lang kaga kung ibaligya po mamang kanding. Ay sa gawa akong pangutanas Mama ha. Mauna ni Ron gaw. Manibo tag bugas na abot nung kakanding. Ma! Ma! Hingana si Agaw nga ibaligya po ng kanding. Naunsa kari kami bakasmas? Nagsige makagsakit diha. Hingana si Agaw pa ba? Ibaligya ba daw ko ng kanding? Naunsa man kari kami? Nga ari man ka manggintaan ko anong manding. Kibaw ka nang laba ko diri. Daghan kay man sao. Unsa man ka oy? Ari man ka mangita makasapot man ka. Kibaw kang nang laba ko diri. Igag samok-samok diri nga. Ay, ato sa Agaw ko, kami pagsabot nga ibaligya ba na ng kanding? Ha? Pero sa Agaw ko may pagtabi na. Uy, diya. Ano kasi manding si Balonyot pa na gini? Unsa gay mo tuyo Balonyot? Inialagi ko tiya kay gisugo ko ni Papa o manibo o bugas. Gabas! Di ra ba na mo sugot si tiyo nimo nga hulman ang gabas nga wala siya? Paabutan sa tiyo nimo ha? Kay ako pa man siya gagamit gud kinang laba lagi ko kay daghan kay mansang salina ni kami. Paabot lang sa Wala na unsa naman tao ni. Uy. Naglibo tag bugas na abot na sa gabas. Pasmo kita ani ron. ayaw na lang pagsigig daghang yaw-yaw diha. Paabutan na sa tiyo nimo. Ikaw ri kami bakasmas. Kuyogin na imong igagaw kay matiwas pa kog laba daghan kay mansa imong sinina. Kailangan pang gabson. Sige na. Kuyogi sana imong igagaw niya kay ako magtiwas pa kog laba. Papay mga pason. Os. Agaw, lingkod ko, bangko diri gaw. Sige. Ay gaw. Ya. Uy, gusto ka? May kinaa ka. Naangi mo pag umangkon mang uso ka pas. Nga ako problem gigamit ng labapak ko. Unsa? Bugas! Wapatay bugas kay wapata ka ugbong lungsod. Mangumpra pa ta balibari lang sa dito. Kay magbugha ko rin kahoy. Basta ka bugha ka na. Ay, paliw lang magbugha ni. Melab kay ako maton sa bulon niya. Naam ka sa tubangan. Tuwa dito. Ako maton. Mangusyaw gabas. Yo to
gwapon, gaw lami may bangas dragaw. Usan, mang kagawin na. Bungol pa, nabayot pa. Dong, bulonyot na amlay ka dong. Ay pa. Yo, ingon tiya ni mo nga. Duri kami to si mama ni mo dito nagbugas akong gidanga kahoy tabang ito dito kay akong ikwan. Ah. Yo. Ah. Asa may gikuan ni auntie ni mo nga mang libo mo kuno kog bugas si ingna si papa ni mo ngadto nga wa pa may kaugbong sa lungsod, wa kami bugas diri. Bitahag kamayo. Kaya magkasinabot kita niyo. Kabayo, dong bulonyot. Wa na may kabayo gibaligya man mo gayang buwan kay hasol kay man kuag law. Unsa mo gid imong tuyo? Kabayo o bugas? Kundangon ta niyo. Kiwa man gyapon ni puslanan ng istorya ah. Takdaras ka bungol mo. Ungol. Unsay ungol? Kapaitan ni akong pag-umangtong wa man ni klarong ikatabi ni. Usa man ni bata ari balik ragod. Sabar ayo oy. Pangatuli sa. Paita ninyo puros man rin mga bungol. What's up mga kahit? So karon mga kahit no, namin shout out mga kahit no. Shout out. Okay, shout out. Shout out day gihapon ni Ezekiel Gia from San Fernando. Cebu! Shout out! Shout out! Shout out ni mo diha. Rakana, ilang YouTube channel kay Showtime Kapatid. Showtime kapatid. Subscribe po mo niya mga kahit kay nindot po na ilahang videos. Okay. Shout out ni John Brisas de la Serna. Shout out! From Jensan City. Shout out! Salamat kay mong suporta idol. Kana. Shout out ni Jurulan Vlog. Black. Shout out! Shout out sa kanay taga Pasak sa Brando. Fan Barakudoy Show. Barakudoy Show. Shout out! Shout out niyo Mga YouTube channel idol. Barakudoy Show. Barakudoy Show. Shout out. Shout out po ko ni Jirek Obatay. Okay. Shout out sa Bakong Family o sa Obatay Family. Shout out. Shout out! Shout out po ko ni Kuano, Prince DM. JM. Shout out. Shout out. Shout out idol. Saludo. Shout out ko ni Arwin Tiempo o ni Arnel Tiempo. Oy, shout Shout out, out. shout out, tol. Kapatid, shout out. Shout out brother. Shout out po ko ni Giselle o ni Merly Bakong. Shout out. Scott Camila Tingting. Og nila ni Brad Abdul. Shout out. Shout out. Og sa talang supporters na mo, shout out. Og shout out po ko ni Scott Alimar Tingting. Shout out. Shout out. Og shout out ko nila ni Erika Abilia, nila ni Angel Bunganoy, ni Kate Mare Ersan. Shout out ninyo. Shout out. Rikami Bakasmas. Shout out. Shout out, Rican King. Shout out ni RRJ Andog Junals. Shout out. Shout out. Salamat kayo sa tanan ninyong mga suporta. Oh, shout out from Cebu, San Fernando Viners, si Larry May Vlog. Yeah! Shout out! Shout out! Say. Okay. Okay, Shout out din sa akong mga kuano, mga kauban ako sa trabaho ron. Nga si Ivan Antiporta, Arjel Medikilio. Tanan. Shout out ninyo. Sorry kay Shout absent out. ko ron kay nag-video me. Og sa tanang trabahante sa Guanson, shout out ninyong tanan. Nila ni Bert Gill, Janlo, Jimbax, Rimard, Minard. Og daghan kayong salamat ninyo diha. Mga bro. Shout out din ni Shout out. Kuan ni Jonas. Unsa Oh. nga nalay maibog do. Shout out ko ni Aaron James. Shout out tayo. Ending na. Og shout out niyo tanan. O katong karon pa nakakita sa mong YouTube channel no, please click the subscribe button, supportahin ninyo guys, and click nyo na rin pati ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago naming video. Salamat. Bye bye!